Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sabkamong pagadapiton sa pagpamatiw sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya untang ipaabot sa tagtag sa inyo ka mga kagalingon o nga masab tagaan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga paglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna. Aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga among igapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supako na Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalinghugan dinhi sibihan sa Power Radio, Kabuses, ato ni. So mabati ninyo matag alas 7 sa gabi magsugod ug mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kini usab nga programa mabati usab dito dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM, mabati magsugod sa alas 7 sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O gingon man usab diha sa Radio Ultra, mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o gingon usab sa Teleradyo sa RPN mabati usab. Og masaksihan ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 2 sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 sa kahaponon. Og ingon mo usab dito dapit sa Iligan sa Radyo Bandera mabati usab alas 3 sa hapon mulungtad ka na hangtod sa alas 4 matag Domingo ka na og dito usab sa Calamba sa Bato Plaridel mabati usab sa DXMM FM sa mabati magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. Og dito usab dapit sa Dipolog mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon ug dito usab sa DXPR mabati usab magsugod sa launa mulungtad hangtod sa launa imedya ug ingon na usab dito dapit sa Valencia mabati usab ang programa ug ingon sa Manolo Portage Bukidnon ingon usab dito sa Bayugan mabati usab ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ingon man usab dito dapit sa Visayas area, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DYLA magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 o sa Toledo, mabati usab ang programa sa DYHR magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. O sa uban pa unya nga mga dapit din ang pagtulon ang PBCM adunay pagpahigayon sa pagsulod sa mga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi pinagi sa suportar sa mga kaigsunan. So pahibaloran namo kana mga kahigalaan nagsunod sa among programa kay kung makaadto usab kamo dito sa dapit din na among mga programa inyong mabatian ug mapatalinghugan ang among mga programa among igapahayag diha sa kahanginan. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga igsunan ug mga tigpaminawan kini karon inyong isuon Brother Mario Warlito Sabit mga pagig-uban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ani pa ang kauban nga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug igsunan kinisab si Brother Romira Makamus katambayayong karon sa paghatod sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa parabang kaluwasan. O karon magpaila pang usapa ka ministro. Kumusta ganinyo mga iglaan ug mga igsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo nga moy usa nga makiguban inyong taknaa aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kay Hermogenes Macarayo sa paghisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kahigalaan ug mga kaigsunan ang kabahin sa atong atimanon nga pagtubag sa uban nga mga gibuhian ni Mitchell Bindilio nga mga isyu nga nagbalik-balik na sa iyang mga isyu nga mga pagyaga-yaga dito sa among magtutudlo. Labon nga dunay tubagon nga among gibilin nga mga pangutana, dili gyud tubagon. Kung nagsaksi o gisaksihan niya sa YouTube ang among mga programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, makita niya ang mga gipangbuhiang tubag sa mga ministro sa PBCM. Number 1 ang diya sa Dipolog City tungod kay ang iyang mga iyaw-yaw matag alas 7 sa gabi karon yaw-yaw man siya alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 hook upod diya sa Balingasag kay gusto ginyang ipabati sa mga taga Misamis Oriental lagi nga iya gilatos ang mga ministro sa PBCM sa pinasugdan nganon ko sa pinasugdan tungod kay di man siya maka-agwanta dili man siya makalahutay sa tinubagay dili kay kung makalahutay pa tanan nga among gipangbuhian nga tubag
human na mog tubag, mobilin big pangutana, iyan ang tubagon. Pero unsay iyang gibula-bula sa unang panahon, nangabahaw kuno. Ang iya kunong mga pangutana, wagi kuno namo atiman na pagtubag. Pero sa diya nga gipangtubag, nagdaghan na ang programa sa mga langit no sa pagtulon ang PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Doon na mga pagtubag sa mga isyo nga gibuhian ni Mitchell Bendilio. Ang problema sa tinubagay kay di man niya isustin. Pagka masakpan na gani siya iyang mga isyo gani, pag mabulilyaso na gani ang sitas nga iyang gamiton, wala biyaan na. Mura bag agukoy nga kining agukoy kay kita gani ka ang sistema sa agukoy ang iyang puy-anan na bangag manas bunbon, magbangag na diya sa pino nga mga balas. Pag bangag anak niya, pag mugawas ganina, pag maunhan mo na sa siyang bangag, budagan na po na pes unahan, kutkot na po naglaing bangag. Ingon na agyapon ang prinsipyo ni Mitchell Bendilio, hit and run presentasyon. Ingon na ra nga sistema, pero dili man kalikayan tungod kay sa gikaingon na namo sa makadaghan, gilatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagaan tag freedom of religion, freedom of speech, busa doon na tay kagawasan sa pagbirada. Birahan ba nimo ang imong isig ka pagtulunan? Ingon ana nga sistema sa ngalan nga dili mo kauban, imo nang katungod. Pero katungod pod sa pagtubag sa mga giatake. Pero kami nangatake ba mi sa uban? Wala. Ang among gibuhian kanunay nga nagsunod kanunay sa programa dire sa Power Radio sa Kabuses. Inyong nabatian ang tanan namo gipangbuhian, puros gipabati namo ang mga gipayag ni Mitchell Bendilio, diya namo gipasukan. Unya dili pa gani may makadoktrina tungod kay ang amo dia giatiman namo ang pagtubag sa mga isyu gibuhian ni Mitchell Bendilio, pero moingon ta nganong gabalikon man ngano man nga ang ana sistema nga ang mga wala atiman na pagtubag ni Mitchell Bendilio, ingon ani nga sistema dili niya gatubagon ngano pa man nga gahisgutan, ingon ani nga sistema. Kung kanos as Mitchell Bendilio sa iyang programa muhisgot sa pagtulon ang PBCM, diha pod magsumikat nga kanunay pod namo tubagon bisan pa gugibalik-balik niya ang iyang mga isyo nga mga atake. Tanawa gani, sampo lang. Katong giingon niya ang iyang tinguha mao ang doktrina nga way hinungdan sa PBCM. Gigamit niya. Di ba kuno may mauwaw sa mga texter? Ako lang ning gisubaya ang mga sa previous namo ni kay gipabati naman namo diri sa Power Radio ang giyaw-yaw ni Mitchell Bendilio. Unsay giingon niya? Gigamit niya ang si Roger Valencia. Pag-abot na karon dito, gitubag kay wa kuno atiman na. Pag-abot na karon dito, ang asawa ra ni ni Roger Valencia ang ni-booking ni Mitchell Bendilio. Ni sustain ba si Mitchell Bendilio ana? Wala. Na? Pero dili kalikayan. Kay nga naman, sa Biblia, gihatagan ta og kining, mabitaw ang Biblia, bitaw gituga, paliw babasa gani Brother Israel sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. O say purpose, ngano nga gituga ang balaang kasulatan, may tumong ang Dios. Og ang Biblia dili kay gikuptan lang sa usa ka baruganan. Buti pasabot, ang Biblia wala kupte sa usa lang katawo nga nagwali nga mao si Mitchell Bendilio. Daghang mga nagkupot sa Biblia, tungod kay ang Biblia, gituga ka na sa Dios. Gituga sa Dios para gamiton sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, besan pa sa pagtubag. Atong tan-awon sa Biblia, Brother Israel, og unsay purpose nganong gituga ang balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Niya, sumala sa gisitar mga sitas, 15 giingon, kung malangan man ugali Ikaduhang Timoteo 3:16-17 ang giukab mo sa unang Timoteo. Ikaduhang Timoteo 3:16-17 palihog pagbasa. ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagpamatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw gyud nga ang tibuok nga kasulatan gituga para nga gamiton sa pagsaway, pagpadlong, pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mo nay purpose unsa ning balaang kasulatan. Pagbasahon nimo sa unang panid, sa diala gani. Sa unang panid, giingon ang balaan nga kasulatan nga nasudlan sa daan og bag-ong tugon. Ingon ana nga sistema, Biblia. Busa Biblia gituga gamiton sa pagtudlo. Kung Biblia gigamit sa pag-atake, amo na giingon Biblia po'y gamitos pagtubag. Ingon ana ra nga sistema. Pero og nagyaga-yaga ingon ana nga sistema, amigawas Biblia po'y nagtug-an nga duna po'y mga tao nga gitawag pod nga
makig-away sa dapit sa Espiritu Santo, wala man ay problema na. Kaya naaman na sa Biblia. Gipasidaan naman na sa mga apostolis daan. Be, paliw gani pagbasa, Brad Warlito. Balikon na to pagbasa, be. Nakasulat sa Buhat, be. Buhat Kapitulo 7, versikulo 51. Tanahon gaya nato na diha. O ikaduhang sa kuan po sa Biblia po, Brad Romy, iandam po ang imong nakasulat diha sa Efeso 4, versikulo 30. Kay atong iplastar. Kay para nga atong mapabati karon ang mga dili isustin ni Mitchell Bendilio. Be, paliw pagbasa, Brad Warlito. Gingon din pagpahayag Brad Macarayo sa maong sitar gingon. Kamo mga kigugliog o mga walay circumcision sa kasing-kasing o sa mga igdulungog, kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo, maingon nga sa gibuhat sa inyong mga ginikanan, mo man usab ang inyong ginabuhat sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Oh, busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan doon naging mga tikiguliw kanunay nakigbatok sa Espiritu Santo. Walay po nakasulat na daan sa balaang kasulatan. Ingon ana ra nga sistema. Naaba sa Biblia, Brad Rumi, asa pang dugang pruiba nga doon nagyoy bisan pa pagsakit sa Espiritu Santo doon nagyoy mubuhat niya na sa nakasulat sa balaang kasulatan. O doon agid gana Brad Macarayo ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30 nagingon. O gayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Oh, tuwa na. Doon na gid ay mga tao dahil nga musakit sa Espiritu Santo. Doon ay makigbatok sa Espiritu Santo. Muna dito sa Isaias 63 versikulo 10, doon na gid musakit sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema. Karon kung atong susiyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, ingon ani, Biblia lagi na ang gibasa ninyo, ang question kinira. Espiritu Santo may gisakit nang anong gidalaman ninyo sa kahanginan. Ingon ana ra ang plastada. Ingon inira. Unsay sinultian ni Mitchell Bendilio? Piki daw ang among magtutudlo. Piki nga Espiritu Santo. Kadaghan gibalik-balik. Karon gayaw-yaw man sa alas 7. Paingon sa alas 8 ani, dungan sa programa dire. Ang among gipangayo niya nga hook up unta ang iyang programa kay kun moduol siya sa Power Radio sa dire sa istasyonan sa Villanueva. Moingon siya hook up ang iyang programa, iatras namo ang among programa adto pud mis alas 8. Human ang iyaha pag-abot, alas 7 imuha, alas 7 inyoha. Pag-abot na gikan sa alas 7, mabati sa Balingasag, babati sa Villanueva. Anara, para labay dito dapit sa Bukidnon. Anara, kay kung gusto na nga ipakatag ang iyang mga isyo, gikan dito sa Dipolog, kay Dipolog rago siya nagyaw-yaw, tanawa rago na, Dipolog nagyaw-yaw, unsay purpose kayang ipabati sa Misamis Oriental. Ang giatake PBCM, asa nabutang ang minopis sa PBCM, naa San Antonio, hasaan Misamis Oriental. Gikan diris Villanueva nga lungsod, sunod hasaan kung gikan lugar tas Cagayan. Villanueva sunod nga lungsod hasaan, sunod anak Balingasag man na. Uni asa nasakop ang office sa PBCM, nasa Antonio sa Misamis Oriental, nasa saan? Unsay sunod nga lungsod, Balingasag. Unsay purpose nga hook up yang programa nga nagyaw-yaw sa Dipolog. Kay gusto niyang latuson ang doktrinas mga ministro sa PBCM. Ang problema niya, kay di man siya kalatos. Muni nga, ang dili maabdan sa Balingasag nga istasyonan, ilabay po dito ang yaw-yaw ni Mitchell Bendilio sa Bukidnon. Kay para nga mabati, ang maabot sa Power Radio, maabot po dito, kay iatras na mo, muhangyo mismanagement, nga to ta sa alas 7 pa sa alas 8. Alas 8 ang paingos alas 9. Dungan po sa Balingasag, kay para paminawan po na mo ang iyang isyo, nga hook upod, gikan sa Dipolog City, paingon nga rin, nga iyang gilatos ang PBCM, kay paghuman sa programa, kami na po'y lingkod, aron nga among tubagon, direkta ang iyang isyo. Ngunana ra nga sistema. So, ingon na, karon din hita, moingon ta, sabi kalabtanan ninyo, sa Espiritu Santo, naay mo sakit sa Espiritu Santo, unya ka mo, Espiritu Santo ba mo? Di, lagi, ang question, kay nagwali mamig Espiritu Santo, ug dunay mo sakit sa Espiritu Santo, diha nang nilabukay, kung atakihon ang doktrina sa Espiritu Santo, ingon ana nga sistema kami dipinsa, ingon ana ra, sa mas gibuhat ni Mitchell Bendilio. Ang problema karon og di ta kabasa nga dunay mga taong kasangkapanon nga magwali sa Espiritu Santo nga mauna silang mo dipinsa, awa may luna sa Biblia. Na karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Unsa gyud purpose ngano nga sa stand sa mga ministro sa PBCM, doktrina tagamay, atong ipabati, nga naman nga naatay pagdipinsa sa dapit sa Espiritu Santo,
Saun sa mana nga bala ang rason? Ang bala ang rason tungod mauni. Gibahin ang matag magwawali. Gibahin ang pagwali. Ingon ana nga sistema. Gibahin ang matang sa pagpadala sa Dios sa iyang mga magwawali. Maingon nga gibahin ang matag panahon diin ang Dios dunay katawhan. Ingon ana nga plastada. Mauna nga kung si Bindilyo iyang atakihon ang doktrina sa dapit sa Espiritu Santo kuhiton, bahalag pikion niya ang problema, ang iyang gihulog piki, ang giingon niyag piki nga doktrina, kami nga magwawali siya mahinoy bakute. Kanunay sa among prinsipyo sa dihang manubag mi. Ingon ana nga sistema. Karon, tan-aw ta asa nato gipasukan nga niingon tag dunay tulo. Mateo 28:19 palihog pagbasa Brad Israel. Ato sa Ingon. iplastan. Sumala sa gisitar mga sitas gingon busap ang lakaw kamo ug himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa. Tulo lamang ang naisgutan Brad Makarayo. Oh, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Na, tulo na. Kung atong susihon, kanang Amahan, Anak, Espiritu Santo, may kalambigitan. Ingon ana nga sistema. Dunay kalambigitan ang papel sa gitawag ug magwawali. Ang problema lang, ang problema lang kung wala natunong. Ingon ana ara nga sistema. Wala natunong ang propesya. Diha sa imong buluhatong pagwali. Kay dunay mga pinadala sa Dios nga magwawali. Palihog pagbasa Brad, Warlito, Roma kapitulo 10 bersikulo 14-15, iplastar pod Brad Rome ang Isayas 64 bersikulo 8, 42:8 pod sa Isayas Brad Jisrael iandam. Sige, palihog pagbasa sa nakasulat sa Biblia Brad Warlito sa sitas nga ako nang gikasita. Roma kapitulo 10 bersikulo 14 ug 15. Gingon din pagpahayag Brad Makarayo sa maong pagsugiron sa Biblia, gingon din sa pagpahayag. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala gayod nila tuo Unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hindungge. Ug unsaon man nila sa pagdungog kun walay magwawali. Ug unsaon man sa mga tao sa pagkawali, gawas kun sila pinadala ingon sa nisulat. Katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balita sumala sa pagbahayag Brad Makarayo. Dunay mga giingon ni Apostol Pablo nga gibuy-an niyang pulong unsaon man sa pagpangalias tawo wa nila tuuhi, unsaon man pud pagtuog wa po nila pud madunggi, unsaon man pud pagkaduwa po nagwali. Ang problema pod kay giingon pod apan unsaon man sa mga tawo sa pagpakawali gawas kon sila pinadala. Nagpahayag na si Apostol Pablo nga duna di ay gyoy pinadala sa Dios nga magwawali. Ang problema karon kay wala may pagtulunan nga wala magdalag Biblia. Nagwali man. So pasagdan ta ang Biblia. Biblia may nagpahayag ana. Biblia ang atong pasagdan og asa natunong ang propesya. Nga nagwali. Tan-aw ta, didto ba ni Mitchell Bendilio og kanato ba nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM? Makatarunganon ba nga ang atong pagpangugat sa atong liog sa pagdipinsa? Bahin sa doktrina sa Espiritu Santo gikubian ni Mitchell Bendilio. Bahala na maghulugon yung piki. Way problema na. Si Kristo wala hulog ang piki. Si Kristo gihulog na nga piki sa mga dili magtotoo sa unang panahon. Unsay prueba nga si Kristo gihulog nga piki sa mga dili magtotoo? Basahon ako. Juan 10:33. Unsay gisulti sa nakasulat sa balaang kasulatan. Matod pa sa pagpahayag sa sitas nga ako nang gikasitar. Matod pa, kanya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon. Batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili tungod sa pasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Pag isugod nimo na sa bersikulo 32, matod pa og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko na kamog daghang mga milagrog maayong buhat. Gikan sa man unsa ba niining buhata nga hinungdan nga inyo akong pagabatuon tubag sa mga Hudiyo, batuon ka namo kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Pag ingon nga nagpaka-Dios, Dios ba nga tinuod sa ilang pagtuo? Dili, piki. Nagpaka-Dios. Unsay gisulti sa mga dili magtutuo sa atong Ginoong Kristo? Nagpaka-Dios. Busa kay nagpaka-Dios, dili Dios. Sa panahon pud sa dapit sa Espiritu Santo, dili pod malikayan. Nga ang dili magtutuo mao nang baba ni Mitchell Bendilio. Ingon ana nga sistema. Karon, atong susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan, plastar nato. Isayas 64 bersikulo 8 palagbabasa Brad Rome.
O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na ni mga sitas. Apan karon o Ihuba ikaw ang among amahan. Kami yuta nga kulunon, ug ikaw mao ang among magkukulon. Ug kaming tanan, binuhat man sa imong kamot. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, doon na di ay giingon nga, amahan mao si Hiyoba. Giangkon sa amahan nga ang iyang ngalan Hiyoba unsay prueba Brad Israel. Niya, ang prueba nga gyangkon samahan nga Yuba yang ngalan Isaias sayang kapitulo 42 bersikulo 8 gingon ako mo si Yuba kini mao ang akong ngalan bisag diha lang kita kutob gyangkon samahan nga Yuba yang ngalan Brad Makarayo. Busa, giangkon nga ang iyang ngalan di ay Hiyoba. Unsay titulo sa amahan Brad Warlito nga mao si Hiyoba? Gingon din sa pagpahayag Brad Makarayo sa Salmo sa iyang kapitulo 18 sa iyang bersikulo 2 o 1-2 gingon din sa pagpahayag. Gingon, gihigugma ko ikaw o Hiuba, ikaw ang akong kusog. Si Hiuba mao ang akong bato o akong kuta o ang akong manluluwas. Diyos ko, akong bato nga kanimo madangop ako, taming ko og ang sungay sa akong kaluwasan, ang akong hataas nga ture. Sumala sa pagpahayag Busa, Brad ang Makarayo. titulo de samahan Hiyoba. Unsay titulo sa amahan? Hiyoba. Kinsa ni si Hiyoba? Mao ang amahan. Kinsa ang amahan? Si Hiyoba. Karon, pag ingon sa ngalan sa anak, kinsa ngalan sa anak Brad Rome, kay atong iplastar ba? Kay giingon man gud sa pagpahayag diya nga unsay labot na to? Nganong mo dipinsa kita sa doktrina sa dapit sa Espiritu Santo? Unsay papel ninyo? Unsay propesiya di ay nga natuman diha ninyo nga gitagna nga gisulat nga naa sa Biblia? Naa ba di ay mo'y bahin aron kamo magmantala ibantayog ang inyong doktrina sa PBCM sa dapit sa Espiritu Santo? Kanang nga sistema be unsay ngalan sa anak. Wala gi kanay lain Brad Makarayo. Si Ginoong Jesucristo gi kana. Ato lang pagabasahon kini nakasulat sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4. Nagingon dinhi. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios. Sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Si Jesucristo nga atong Ginoo. O tuwa na. Unsay ngalan sa anak? Mao ang atong Ginoo Kristo. Sa iyang titulo Brad Israel kung atong susiyo nagkasulat sa balaang kasulatan. Ang titulo sa anak nga gisgutan sa Biblia nga mao si Ginoong Kristo, bato sa pamagang gingon kini sa Efeso 2:20 gingon kamong mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta nga niini si Kristo ang uluhang bato sa pamagang. O busa, si Kristo batos pamag-ang, si Hiyoba bato. Mao ang amahan, bato. Ang anak, batos pamag-ang. Pag-ingon og sa ngalan sa Espiritu Santo, gitagna ng daas Biblia. Sa pagtagna, dunay giingon nga dili Hiyoba na, dili pud Hesukristo. Kay nabasa litra por litra ang ngalan sa amahan Hiyoba, ang ngalan sa anak litra por litra Hesukristo. Yan titulo batos pamag-ang, ang titulos amahan bato. So pag makabasa taglain na sang bato, mao na nga kumpleto sa ngalan sa amahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Karon atong susyon. Sa Biblia naa naman amahan, bato, anak, batos pamag-ang. Wa na ba maghisgot og ang Biblia og naa pay laing bato gawa sa bato nga si Hiyoba, gawa sa batos pamag-ang nga mao si Kristo, naa pa bay laing batong gisgutan sa Biblia? Nasisgot og bato kini nga batong puti sumala Sa pagtagna Brad Warlito kay batong puti man, dili di ay na didto kang Kristo, dili pod sa amahan. Gitangna ba pod nga dunay gipasupot nga ngalan? Oo, dunay supot nga ngalan. Ingon ni ang pagpahayag Brad Makarayo sa pinadayag sa iyang kapitulo 2 bersikulo 17 ingon sa pagpahayag Brad Makarayo. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia ang madaugon pagatagaan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magarawat ni ini. Busa, doon na di ay pag-ungalan ay nakasulat. Asa nakasulat? Sa batong puti. O pila ka, sa ngalan sa Aman, sa Anak o sa Espiritu Santo. Doon ay bato, nga mo si Uba, bato sa pamag-ang, nga mo si Kristo, bato nga puti. Doon na di ay gisulat nga pag-o nga ngalan. Kanang bag-o ngalan, di ata magsukad. Tagna man na. Kay tagna, ay moabot ang panahon nga doon na ginay katumanan ni Ana. Depende ang may katungod sa pagpailasab niya na wala gyud lain. Ang katong giingon nga mga pinadala sa Dios nga magwawali. Ang problema karon, kining amahan nga si Hiyoba ug wala ni siya magwawali, amo na giingon nga ay wala pa di ay gyoy kuan, wala pa gyud di ay
tingali luna ning mga ministro sa PBC. Mga ano man nga kuan ani nga sistema sila modritso ra mas dapit si Santo, wara bagin mi modritso. Ang panahon ra bagin mo ay nagtulak, ang kahigayunan ra bagin nagtulak, ang tagna ra bagyon, ang propesya ra bagyon sa Biblia. Kay mao ra man ang giingon sa Mateo 5:18, walay pagasayloan sa kasaguan bisan sa kulit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Ingon ana nga sistema ang nakasulat sa balaang kasulatan. Karon sa unang panahon wa ba maglitok og mga magwawali sa wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo? Bisan pa ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo nagsulti. Buhat 15:21, palihog pagbasa Brad Gisrael. Buhat 15 versikulo 21. Tan-awon ta kung sila ang mga apostoles, wala ba sila gimensyon nga sa wala pang ilang panahon na anay mga magwawali sa unang panahon? Gingon sumala sa gisitar mga sitas gingon kay sukad sa karaang kapanahonan si Moises aduna na iyang tigmantala. Bosa, sa una diay kapanahonan, duna na diay mga tigmantala ni Moises. Sa Bibliang Katoliko na nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales, pagbasahon ka na sa Buhat 15 versikulo 21, giingon na pagsulti sa nakasulat sa balaang kasulatan, kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga sa matag adlaw ipapahulay sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Sa nakasulat sa balaang kasulatan sa unang panahon duna nay mga magwawali nga pinadala sa Dios. Mga apostolis mo ay nagsulti na sukad pa sa unang panahon. Kini si Moises mao ni siyang nagsulat sa 5 ka libro nga naa sa daang tugo na karga nga nagsukad sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio. Giingon na sa scholar sa Biblia Pentateuch, the five book of Moses. Busa ingon ni ana nga sistema, paingon na gikan sa Genesis, paingon sa Deuteronomio, 5 ka libro na sulat na ni Moises. Sa sulat ni Moises, doon na siya ay mga tigmantala, doon na siya ay mga magwawali. Niadtong kapanahunan, sa panahon nga wala pang atong Ginoong Kristo, sa tuig BCE, before Christ era. Kaya ang panahon sa atong Ginoong Kristo, AD, Anno Domini, Year of our Lord Jesus Christ. Ingon ana nga sistema, mauna siya ang panahon nas mga apostoles. Pero niadtong before Christ era, sa wala pang atong Ginoong Kristo, doon na mga magwali, dili ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Kinsa sila? Mga kauban ni Moises o si Moises. Nagsulat si Moises sa iyang sulat. Gisulat niya ang tipik nga doon na sila gibuhat nga pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. Unsay prueba, Brad Israel? Niyang prueba Deuteronomio kapitulo 32 versikulo 3 ngadto sa 4 kalapkip na pagwali nila ang titulo ni Ginoong Hiyuba. Gingon, kay gimantala ko ang ngalan ni Hiyuba pagadakon ninyo ang atong Dios, ang bato nga iyang buhat hingpit man kay ang tanan niyang mga dalan matuli Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan. Siya matarong ug matulid. Busa, gitawag di ay nga ang mga magwawali sa unang panahon, nagpadayag sila si Moises, ang iyang mga kauban, ang sinulat ni Moises, gibasa sa mga magwawali sa mataglungsod, din sila magmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba, o ang iyang titulo. Kinsay na ay katungod sa pagwali, sa matag panahon hugna, sa wala pang atong Ginoong Kristo, wala pa matao ang mga apostoles, doon na na'y pinadala sa Dios nga mga tigmantala, kinsa sila? Unang-una si Moises, mga alagad sa atong Ginoong Hiyuba sa unang kapanahonan. Direktang giwali, dili si Kristo, dili ang Espiritu Santo. Ang giwali, kinsa? Si Hiyuba, kalakip ang titulo ba to? Mao na, sila ang may katungod sa pagpadayag. Ang problema, nakatutok taadto karong bag-ong ngalan, nga nakasulat sa batong puti, og nakatutok tag kinsa pod ang mupaila ni ana, og nga nupod, nga mudipin sa matas doktrina sa Espiritu Santong gikubian ni Mitchell Bendilio, ingon ana nga sistema. Doktrina nga witik nito ni Bendilio kay pabati na mo sunahan karon ang iyang dili isustin yang mga isyo. Ingon ana nga sistema karon dinhi nata. Sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, doon na nadayoy mga gipili sa Dios nga sa atong Ginoong Kristo nga mga nagwali. 11 sa Mateo paingon na sa 4. Pagbasahon nimo ang bersikulo 5-6, summarize na to kay para makapalusot pata sa istorya ni Mitchell Bendilio. Nga daghan niya nga di niya isustain. Ingon ani atong bahinon, summarize na to. Nagpili siya 12 ka mga apostoles. Mauna sila nga gikan ni Pedro paingon didto ni Judas Iscariote sa pinasugdan. Sa wala pa nagbudhi si Judas Iscariote. Sa diyang nagbudhi na, gipulihan man na siya dito sa Buhat Kapitulo 1, versikulo 21-26.
27 gipulihan man na siya. Gipulihan man na siya. Si Matias ang hingtungnan. Niya na nga sistema nga napuli sa iyang dapit. Ang ilang trabaho pagwali. Pangutana sa ilang pagwali. Nagsulat na is Pablo, bisag asa kasulat nga mubasa diha sa sulat ni Pablo nang naa magsugod kanang 14 kasulat ni Pablo gikan sa unang Korinto paingon sa Hebrehanon, 14 gina nagsugod sa unang Korinto, 2 Korinto, mga Tagalesya, Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonika, 2 Tesalonika, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebrehanon, 14 kasulat ni Pablo, basahon ni muna gawa sa Hebrehanon. Pero gikan dito sa gikan sa Roma paingon ngadto sa Korinto, paingon ngadto sa Filemon, makita ang sulat ni apostol nga si Pablo na agad istaring magwawali sa atong Ginoong Sukristo. Kinsay nagsulat nga angalan sa anak Hesukristo? Roma 1:4, si Pablo. Kinsay nag-explicar nga ang batos pamag-ang si Kristo? Si apostol Pablo. Sila ba ni Moises ang nagpailas batos pamag-ang nga pag-abot ana nga si Hesukristo gitug-an ang ngalan nga ang batos pamag-ang si Kristo? May mga tagna nga batos pamag-ang sa daang tugon. Sa Old Testament, nagsugod sa si Sudo, Levitico, Numeros, Deuteronomy, Josue, maghukom, Samuel, unang Samuel, 2 Samuel, unang Hari, 2 Hari, kaduang Kronikas, 2 Kronikas, Esdras, Nehemias, Tirhub, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaiah, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Hunas, Mikias, Habakuk, Soponias, Hageo, Zacarias, Malakias, 39 kabasahon. This is the Bible. 39 kabasahon. Kanadya na ay porsyon diha nga gitagna nga dunay batos pamag-ang pero wag yun ibutang. Itugan nga batos pamag-ang sa daang tugon Hesukristo ngalan. Wala. Makabasa ka tuwaras bagong tugon. Sa diyang gipadala na sa Dios nga anak ang magwawali niya nga mga apostolis didto nagsumikad, sila'y nagtagod-tagod sa tagna nga batos pamag-ang, sila'y nagpaila nga ang batos pamag-ang maho si Hesukristo. Ingon ana nga sistema. Bosa, sa matag panahon doon na lagi gibahin nga magwawali sa Dios. Ang problema kanang dapit sa magwawali og mabangga na nimo mo nang luoy ka. Kay pag abot na karon diha nga sistema karon sa ama ni Bindilyo nangaha sa pag-atake sa mga ministro sa BCM. Ang problema di man di ka sustain. Among ipabati niyang wala na i-sustain. Unya, pabati na mo, iplastar sa namo ni. Karon, ang pangutana, may nagwali na sa atong Ginoong Hiyuba. Ngano man nga nailusot ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo gi-cut off. Wala na kadto maigpapadayod base sa gipasidaan sa atong Ginoong Hiyuba. Unsay prueba Brad Israel kay ikaw may nakaplastar una sa sitas nga giandam nimo. Ingon ini sa sulat sa Nefrepita Jeremias sa yang kapitulo 31 bersikulo 31 kamo 34 gingon anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Ang tugon nga pagabuhaton ni Ginoong Yuba 34 gingon og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sang isig ka tawo ug ang tagsa-tagsa ka tawo sang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Yuba. Bisag diha lang takutob usay giingon ni Yuba. Dili na ilhon yang ngalan. Dili na itudlo ang iyang ngalan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, dili na sila magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo. Litra por litra na basa. Busa, dili magtudlo si Yuba mismo mo'y naghatag og utlanan. Nganong gihatag og utlanan? Kay doon na po'y hugna na pod nga ipadala sa Dios nga magwawali. Walay lain mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ang pangahasan nga kabahin nas Mitchell Bindilyo diha. Inanara. Ano man, kusog kayo siya mga takis sa among magtutudlo. Kusog po kayo siya mupike sa among doktrina. Way problema lagi na. Ang problema karon kay sa amo lagi pagtubag sa mga isyu, man dili na i-sustain ato na karong pamatiin na. Ang iyang i-sustain, ang ibalik-balik pagyaga-yaga. Sa among magtutudlo, bisag paminawa ng programa ni alas 7 pa sa alas 8. Ha? Hukap. Tagaw-taw man sa nabati karon na sa Balingasag. Pero tuwar siya nagtagaw-taw sa Dipolog. Ha? Pero sa iyang pagkakubian, ipabati ganyang iyang kubi-kubi pag-atake niya nga yaga-yaga sa magtutudlo diri sa Misamis Oriental. Karon atong susiyon sa nakasulat sa Biblia. Ngano sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, sila ang nagpaila sa batos pamag-ang. Sila ang nagwali sa ngalan sa anak ng atong Ginoong Kristo. Ngano man nga ang mga ministro sa BCM giingon man nga dunay luna nga propesya nga gibahin sa Dios diha sa Biblia aron kami budipinsa sa doktrina sa dapit sa Espiritu Santo. Kinira tungod kay ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Kristo saon man mao man gyud ni nakatakda na nga mga programa nga nakasulat sa balang kasulatan mao ni ang among
gibasihan ngano nga wala pud may magwali sa dapit sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa pagtuo ni Kristo nagtuo ba mi sa ngalan sa Amahan nga si Jehova? Nagtuo ba mi nga si Jehova Dios? Nagtuo. Deuteronomio 10 bersikulo 17, mabasa na si Jehova Dios. Nagsulat po Pablo sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 6. Nagsulat po si Apostol Juan sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa Biblia Katoliko si Kristo Dios. Busa, mabasa nga ang atong Ginoong Kristo Dios, nagtuo na. Ang mga apostoles nagtuo bas Ama, sila nag-explicar ng unang Juan 1:18 sa Juan 1:18. Sila nag-explicar sa si Apostol Pablo, nag-explicar siya gihapon ang question karon, kinira ang atoa. Sa pag-ila nila nga atong Ginoong Jehova, Dios, nganong si Kristo man ang ilang giwalis tanan dapit. Unang Korinto ay kaduang Korinto 13:14. Kolosas 1:27-28 ang ngalan nga ilang gigami gimantalas tanang dapit, ngalan nga Jehova. Kay dili sila mo ay katumanan sa mga pinadala sa Dios nga magwali kay wala sila matao anang panahona. Kita pud kay wala matao sa diyang gipili sa Dios ang sa atong Ginoong Kristo indusi ka mga apostoles mo na nga maniguro ta. Unang Juan 4:1 susihon ginato. Ingon ana nga sistema. Now nganong wala may magwali sa dapit sa atong Ginoong Kristo? Tungod sa nakasulat sa unang Korinto 13:14, kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kung hingpit maabot na katong dili hingpit mawala. Nas Bibliang Katoliko na sa Hebreo 6:1 gumikan kay dili hingpit ang mensaheng Kristohanon mawala sa mensaheng Kristo. Munay giingon ang ilang mensahe mga apostoles ngon sa mensahe ana mensaheng Kristohanon dili pabilinan. Matod pa sa Hebreo 6:1 Bibliang Katoliko lang gyapon sulat ni Pablo giingon busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulun-an ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Busa ang mensaheng Kristohanon dili pabilinan ang rason kay dili na hingpit mawala na. Unsa man ang mensaheng Kristohanon nga dili hingpit ug kanay mawala? Roma 10:17 Bibliang Katoliko giingon busa ang pagtuo nagikan sa pagmati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali sa kang Kristo. Busa wali di nga Kristo ang gipasabot nga dili hingpit ug mawala. Na karon gumikan kay ang wali nga Kristo dili hingpit ug kanay mawala mao nang giingon diha nga wala mi sa pagwali sa dapit sa atong Ginoong Kristo. Pero sa pagtuo kang Kristo nga Dios, nagtuo mi. Nagtuo ba mi nga ang bato sa mag-ang si Kristo? Nagtuo. Nagtuo ba mi nga ang atong Ginoong Jehova maong bato? Nagtuo. Nagtuo ba mi nga si Jehova mao ang Amahan? Nagtuo. Nagtuo ba mi nga ang Amahan Dios? Nagtuo. Nagtuo mi nga ang Espiritu Santo Dios? Nagtuo gyapon lagi kay mao sintros giwali na muna. Nas Lucas 2:25-29. Si Simeon nagingon nga ang Espiritu Santo Dios na. Kinahanglan nga sabton po naa diha nga mabasa. Napod sa buhat 5 bersikulo 5, Bibliang Katoliko bisan pa SDA Bible, makita na to nga ang Espiritu Santo Dios na. Busa ang Espiritu Santo Dios napod sa Mateo 3:16-17 nga ang mikunsan Espiritu sa Dios dagway nga lawas nun ug dito sa Lucas 3:21-22 ang nikunsan nga ingon og salampati Espiritu sa Dios litra por litra Espiritu Santo na ingon sa dagway og salampati nag-ingon man ang Espiritu sa Dios. Unya giingon po dito sa nakasulat sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 3 naa diha nga ang Espiritu sa Dios mao ang Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan ang atong Ginoong ang Espiritu Santo sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 2 busa ang Espiritu Santo gitin-aw nga mabasa sa Biblia nga Dios. Karon pangutana, mawala man ang wali nga Kristo, unsa may wali nga mopuli sa dapit sa atong Ginoong Kristo brad? Warlito. Sa atong kapanhunan Brad Makarayo, ning wali mao nang wali sa dapit sa Espiritu Santo. Nining pagpahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 giingon dinis pagpahayag mga igsunan gingon ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong mga kaigsunan kini karon ang wali sa Espiritu Santo. Kinsay katumanan sa nagwali? Ang PBCM mo'y katumanan sa wali sa dapit sa Espiritu Santo. Busa kita nga mga ministro way ko kaulaw, muangkon ug muklim nga kita ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Gumikan kay kita ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo, sa samang pagkaagi kinsay nagpaila nga si Jehova bato unya si Jehova mong Amahan, mga alagad niya. Kinsa sa ilang pagwali, giwali ang alang Jehova, giwali ang bato nga mao si Jehova.
Sa pagwali sa mga apostoles, giwali ang batos pamag-ang, giwali ang anak, nga mao si Kristo. Gipailan nila nga batos pamag-ang si Kristo ug ang ngalan. Mao si Kristo ang ngalan sa anak. Gumikan kay may mga tao nga may nagwali sa balita sa Espiritu Santo, walay lain mga ministro sa BCM, kami ang may katungod sa pagpailapod sa dapit sa Espiritu Santo. Sa walay ko kaulaw na mo ang bag-ong ngalan, naara na umutuo ang tawag sa dili. Sa katubanan sa bag-ong pangalan nga nakasulat sa batong puti. Unang-una, ang batong puti, titulo ka na. Para ka na mo sa dapit sa Espiritu Santo. Kay si Hiyuba, na siya titulo, bato. Si Kristo doon na po'y titulo, bato sa magang. Imposible. Nga ang Espiritu Santo, walay titulo. Busa ang titulo sa Espiritu Santo, sa para ka na mo, mao ang batong puti, ang bagong pangalan nga nakasulat sa batong puti, nagsimbolo lang, nagpadayag lang ka na, nga tagna, nga sa diha nga mabati na ang wali sa Espiritu Santo ug magwali na ang mga tao nga himuong kasangkapanon nga magwali sa Espiritu Santo, sila ang mupaila sa bagong pangalan nga nakasulat sa batong puti. Sa pagtug-an na mo, walay ko kaulaw, natuman ka na sa dapit sa among magtutudlo, Divine Master Tomas de Eugenio Sr. County Rabindilio, mo yung mo na, litra por litra, basa ko niyo. Nga, si Tomas Eugenio, katuman Espiritu Santo, litra por litra por kuno, tumaga por kuno ni. Niingon ka man nga matod pa nimo. Si Mrs. White dili propeta, question. Ngano man lagi nga si Mrs. White sa lagda, wa ra ba nimo na tubaga? Wa nimo na tubaga? Gitubag ba nimo na? Kanang lagda nga basahon ninyo, ha? Gitubag ba nimo ang giingon nga basahon pahina sa 61? Numero 23, pagtulunan 23, numero 9 pangutana, numero 9 tubag, numero 10 nga pangutana, numero 10 nga tubag. Giingon ang katapusang iglesia, mao ang unsaman na ay manalagna base sa SDA, nga prinsipyo nga giingon sa lagda. Ang question karon kay pag-abot na karon diha nga giingon nga si Mrs. White dunay hiya sa pagpanagna, ang mga Adventista nagtuo. Ikaw ra may Adventista nga wa magtuo nga si Mrs. White propeta. Unya kay katapusang iglesia, mao man ang SDA, kinahanglan mga dunay manalagda o propeta. Di man kamo ilang nga si Mrs. White propeta, kinsabay kinsabay inyong manalagna diha sa SDA di ay para ni Bindilyo. Kay ang giingon diha nga manalagna si Mrs. White man alang sa mga Adventista. Na kun si Mrs. White litra por litra kuno basaha nga ang katapusang manalagna, ang katapusang iglesia Adventista, unya ang manalagna nga nabutang si Mrs. White, basaha kuno na ug babasa ba litra por litra. Ugwa lagi ka lagi, sus, maamong malang imong mga kaubang SDA lagi sa doktrina lagi na. Ugwa lagi ka ugwa lagi ka mga atake sa mga ministro sa BCM, di lagi mesgutang doktrina na. Ha? Mo bitong sa imong pag-atake ditong master, mulihok mi mga ministro sa BCM, ngano, kami man maoy nagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Sa dapit po nga ikaw man unta, ang depensor sa SDA, muila unta ka nga si Mrs. White, manalag daw propeta, nganon di mo nagailhon sa imong programa. Unya og pananglitan karon mo nang gingon mo nga dili niya i-sustain. I-sustain ganini. Nga litra por litra man ka data og litra por litra mabasa maoy tinuod. Kay mao man ang imong kuan nga litra por litra basa to maswinyo. Litra por litra pod kuno basa ko no. Ang katapusang iglesia po di Bindilyo, mao ang SDA pod mabasa. Mao na. Mao na nga sigurista. Mao na nga sigurista ganita. Siguro gani ka mabakutis imong isyo. Ingon ana nga sistema. Karon, asa pa ni ana ha? Kami may katungod sa pagtugan didto na migawas. Nga dunay makigbatok sa Espiritu Santo, tikig og liog sa Buhat City 51 katong unang sita sa gibasa namo ganiha, gibasa ni Brad Warlito. Ingon ana nga sistema. Gibasa ni Brad Rumi ang Episo 4 bersikulo 30 nga dunay mo sakit sa Espiritu Santo. Dunay mo pasubo sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema sa gihimo nga sa pagpakigbatok sa mga tao sa dapit sa Espiritu Santo, apektado mi kay kami man maoy mo nagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Kami gimuhimos pagpanubag. Ingon ana nga sistema. Parehas mga apostoles sa ilahang pagwali sa atong Ginoong Kristo, pag dunay mga atake kang Kristo, ay sila mao ang atakihon. Sila mao pod ang manubag. Ingon ana nga sistema. Mabasa man na sa nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Biblia sa atong mabasa sa balaang kasulatan nga sila ang manubag, nandaog mga na sila sa debate. Unsay prueba ni daog sila sa debate? Niya basahon kay nako. Naas nakasulat sa
Buhat Kapitulo 18 versikulo 24-26. Ug unya miabot sa Efeso ang usa ka tawo nga Hudiyo ginganlan si Apolos nga didto mataos Alejandria, siya mo usa ka tawo nga maayong manultig batid sa mga kasulatan. Siya siya giingon mahitungod sa dalan gikatun-an mahitungod sa dalan sa Ginoo ug maingon nga madasigon man siya sa espiritu, siya misulti og nanudlo sa sibo gayon sa kaagi ni Hesus bisan ang nasinati niya maura ang kang Juan nga bautismo. Og didto sa sinagoga siya misugod sa pagsulti nga nagsugilon kaayo nga maisugon kayo. Giingon nga masaligon kayo apan sa pagkadungog kaniya ni Priscilla ug ni Aquila, siya ilang gidala sa ila. Og kaniya ang tinuhan sa Dios iyang gisaysay sa labi pang sibo gayon. Og kay buot man siyang mutabok ngadto sa Akaya, ang mga tinun-an ang mga kaigsuonan midasig kaniya og misulat sa mga tinun-an didto aron ilang hinangpon sa pagdawat si Apostol Pablo lugar, si Apolos lugar. Og sa paghiabot na niya didto dako ang iyang gikatabang sa mga man na nagpanuo tungod pinaagi sa grasya kaysa pagkiglang tugi na atubangan sa kadaghanan ang mga Hudiyo iya manggidaog sa dakong kadasig nga nagpanghimatod pinaagi sa kasulatan nga ang Kristo mao si Hesus. Kinsay gigamit sa pagpanghimatod ni Apolos? Kasulatan. Kinsay gipanghimatod-an niya? Si Kristo. Naparot ba? Wala. Sa debate, ni daog. Bosa, kung kinis bindilyo, kung siya gihimong kasangkapan ni sa atong Kristo, tinuod ni bindilyo ang iyang atake, gisugo siyang atakeyon ang mga ministros bisim, nganong di ka kasusten? Pangutana do. Balik ko na ko. Way labot ato kay pabati na ko karon ang katong kuana, katong voice tip sa imong texter nga para ra maunta, wa to ninyo basaha. Na tanawa gani akong kwintahon ang inyo mga sayop kay nabati naman sa programa namo nga nagsunod kanunay diri sa Power Radio. Unsa man? Gisustain nimo to do nga si Miguel. Si Miguel dili mo si Jesucristo. Kay imo si Jesucristo mauman si Miguel og si Kristo usara man na. Kay diha may nangutana. Diha nangutana. Imo ba ninggi sustain? Wala. Niingon ka nga matod pa nimo si Miguel o kini si Jesucristo o Sara. Imo man ang prinsipyo baya. Unya ang pangutana karon kay nag-ingon ka man nga si Miguel o si Jesucristo o Sara, among gipamatud-an nga lahi si Kristo. Unya do gitubag nimong Judas 1:9. Gitubag nimo ang Daniel kapitulo 10 bersikulo 13 kama 21 sa Bibliang Katoliko. Bisan pa dito sa ang pulong sa Dios, wa man lagi nimo natubaga. Hain, giignan bitaw ka. Tumaga ko nun Ang Biblia nag-ingon nga si Miguel manulunda. Bisan pas SD Bible, mabasa diya nga si Miguel manulunda. Unya si Jesucristo manulunda na lugar karon nga pag-abot anak karon diha. Unya si Jesucristo simbahon na pag-abot masimba na si Miguel anak karong sistema. Ug atong paundayunan na ang Biblia nagtugaan man nga si Miguel manulunda. Unya si Kristo lahi kay si kun basahon na sa kining gitawag, imo ba ning gisustain? Wala. Kung basahon ka na sa nakasulat sa Pinoy version, pagbasahon ang Judas 1:9, klaro nga gitinaw gyud nga sa pagpahayag nga gilahi ni sa mga apostoles sa pagpadayag nga ang atong Ginoong Hesukristo og ingon man si Miguel, biisan pa si Miguel sa pagsubay ni Judas ana nga Tadyo, dili tong Judas Iscariote. Unsay gisulti? Giingon sa pagpahayag kahit na yung pinuno ng mga angels na si Michael kay kuan man kining kuan man na sagol-sagol man na ay Binisaya, na ay Tagalog, na ay English. Giingon hindi nagsalita sa pambabastos nung nakipagtalo siya sa devil para makuha yung bangkay ni Moises. Sinabi na lang niya lang, Panginoon na ang magpaparusa sa iyo. Panginoon ang magpaparusa sa iyo. Kinsang Panginoon sa nakasulat sa Biblia sa Juan 3:13 si Kristo man na pag-abot gisustain mo na. Wala man mo isustain. Niya apagutada karon nag-ingong ka magugtas ang mga ministros PBCM. Ikaw ra po'y nag-ingog magugtas. Niya tan-awon ginato kung kinsay magugtas Niya tan-awon tag kinsay magugtas. Atong ipabati ang iyang giingon nga magugtas gid kunutan niya kay iya gid kunutang ugtason na tan-aw na to og asa dapita magugtas ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM
Now, paminawan na to. Makarayo ron, kalumpato na. Di ba makaraya? Nya, ingaro siya, mag-ugtas ka binilyo. Sir Moy, kamoy akong ugtasa? Nga na po kung mag-ugtas sa mga sa grupos pundok nga matog Espiritu Santo pliki. Pos kung kadiyot mo na yung giingon namo gani ha. Nga kining baba ni Mitchell Bendilio, sige lang yung nagpiki-piki sa among magtutudlo. Mao bitaw na nga among gipaday na usa akong pagpiki nga mao man ang katuman na stagna. Nag-atong tigion karon. Nganong wala may magwali sa dapit sa atong Kristo tungod kay giingog mo wala ang pangutana na ay walis pa sa to. Basaha ko na nga ang nagwali sa balita si Santo piki og dili na tinod asa basa sa Biblia ang waling Espiritu Santo mo wala. Basa ko no Bendilio kabasa ba ka lain na pong tumagono nimo. Tumaga. May laki maka. Ka. May laki po di mo kumuilan nimo may laki ka. Kung may laki ka makalahutay unta ka ni imo mga isyo nga buslot. Na? Basahon ta atong paminawan pagipareho na ta. Ang sir mo, oy. Kamo, sa inyong kadaghan, ako ra usa, kinsa mag-ugtas. Bot-bot! Maniingon nga matod pa ni mo na ingon. May pay bot-bot sa dagat kay makaon pa naghinluan ni mo gat ana. Pero ang bot-bot ni Bendilio matay makaon na. Tanawa ni ingon siya, ako raw sa, ay ako resa, ikaw resa sa iyong programa, unsa man ang tigbasa nimo? Haskang butbuta. Na, tanawa lagi. Oh, lagi na, magpataka tag istorya. Na ang pangutana karon, unsay mo desisyon kuno sa listeners kuno sa kuan ana? Ang mo desisyon kuno ana, ang katura kuno mga listeners. Na, paminawan kay nato, ang iyang gisulti. Now, dili na ito na tagapata, dili kayo na ito na tagaan o importansya kay ang ilaragod mga kaigsuonan ani, mauragod niya ilagong gustong i-justify nga magminyo lang yung Espiritu Santo nga mo na nga kamo may nagpaminaw mga igala, kamo may magtimbang-timbang o kamo po'y mahatag desisyon nara ninyo na mutuo mo. Oh, naana. Kinsay gitagaan niyag katungod nga mo judge sa programa sa tinubagay kung mahitabo ang naminaw. Karon unsay judge sa naminaw sa programa nila ug sa amoa. Ang judge sa naminaw kinira. Ikaw ra bay ginaghatagiyaan ni Bendilio nga ang daugana nato ang moingon ug kinsay alkansi kinsay pabor ang katurubang naminaw. Na niya paminawan ta unsay desisyon sa naminaw. Goodies, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahintang og sa boxing pa. Sige ka. Tuana! Kinsay takilid! Base sa nasaksihan, napamaynawan, sa nagsunod sa programa ni Mognamo, ikaw kuno takilid ang imong isyo. Na, padayon ta. Nagpanuntok pero walay puntos. Kung sa boxing pa kuno, ikaw kuno nagsigil ako kuno kag panuntok sa mga ministro sa BCM sa imong isyo, pero way puntos. Ano man, kargado magyaga-yaga, walay tubag sa among gibuhian nga mga isyo. Ha? Iya, kanunang lukat, amoa, di ginya malukat. Besang paggamitan pa nimo nagturong karabaw, gamitan pa nimo kung sa daro pa na, di gina mo lukat nimo ng gamot sa among mga prinsipyo, magigamit ng mga rason. Padayon ta. Anay ako namatikdan. Salamat sa salamat sa pulangkon ni. Salamat kaayo no. Okay na imo ng opinion. Asa man ko nagtakilid. Namayo, anda ko pangutana. Kana gitubagan niya, asa ko nagtakilid, tanawag na nisahit ba siya sa doktrina, di ba wala? Ang iya gisaitan nga asa ko siya nagtakilid. Na. Giunsa nimo pagkahibalong natakilid ko nga wa man po kakitas unsay akong hulagway natong panahon na. Hoy, Bendilio, ang giingon gidjad sa imong texter nga naminaw sa programa, di ba nag-ingon sa pinasugdas pagtara Mitchell Bendilio? Ha? Naminaw ko sa programa sa PBCM. Ano? Imo man ang kami man nga imong giatake. Na pag-abot ana niingon sa akong paminaw sa debate. Sige, matod pa na niya. Takilid man imong kahimtang. O na, pag ingog takilid imong kahimtang, kung sa boxing pa, sige ka lang og kuan, sige lang kag panuntok, walay puntos. Na, pag abot ana mo na giingon nga wa kunoy puntos. Na ang pangutana karon. Kaysa kung sa boxing pa wa kunoy puntos, na kinsa man karoy naggipadad-an karon sa text message karon nga way puntos. Kami o ikaw? O kanara, gisustain ba nimo na do? Wala. Oh, gisustain ba nimo?
Wala. Angay unta ni muna nga kana imo na siyang atibanon. Ingon ana nga sistema. Busa kay dili ga atibanon. Gabalik-balik sa iyang mga isyo usay mo ingon wala maminaw sa programa. Ipabati man namo na to miagi nga Domingo. Wala maminaw sa programa. Basta bation ganyan nga murag lisod-lisod tubagon nga mahalangan siya. Relax ka diot. Relax ata. Di sa ta mo kuan ginhawa ta ka diot kay ngano man ato sa ding puyokon atong kaugalingon kay mura gadig na kuantag kung sa kuan pa ni buyong ta na bungog ta ning tubag sa mga ministros PBCM da. Iyon na sistema pero saon ta man nga mao man gyud na ang kamatuoran. Muni giingon namo sa makadaghan mga kaigalaan. Kung wala untay atake ni Mitchell Bendilio walay tubag nga among pagahimuon doktrina nga among atimanon. Pero kung kanos asya magtagaw-tag, magyaw-yaw, hook up, diris balingasag, kay ipabati niya nga latuson niyang mga ministro sa BCM, diha pong bahina kanunay ang baba sa mga ministro sa BCM, piti-piti lang agi ani. Para pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio, karaw lang agi sa kamot sa mga ministro, pag-ukap sa Biblia, aron tubagon si Mitchell Bendilio. Wala naman kita'y oras o sa isulti ni mo, gamay lang Brad Warlito. Muna giingon si Medili, maugtas gud sa iya hagyong katarungan, Brad Macarayo. Ikaw Brad Romeo, sa ikasulti ni mo. Kini si Bendilio, nahurot na lang tuig diyan ni Brad Macarayo kung ang imong pangutana nga kinsa itudlo niya nga propita wa gini kana tubaga. Okay. Ikaw Brad Israel, sa imong pamilin-bilin na istorya. Anira. Kaya si Bendilio, kung wala siya ikatubag, wala siya ikasustin nga sa iyahang ipaminawan, mingon na ba rin siya nga, wa siya nakapaminaw. Ay, wala. Una, ang dapat imong buhaton, tubagon nimo ang mga pangutana. Daghan ba ingon ra ba ka sa una nga imong mga pangutana nga bahaw karon nabaliktad na. Kaya mga pangutana sa mga ministro sa PBCM karon nga bahaw na nga mga pangutana diha nimo. Ikaw may wa katubag. Busa, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, katong gisulti nga gibuhian sa kauban nga mga ministro, mao man toy kon sa bunga sa ilang pagdipinsa sa doktrina sa Espiritu Santo kay kami manggigihimong kasangkapan nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo nagikaraw man ni Mitchell Bendilio so tinubagay naman so mauna nga ang amo agi paningil mo nga iyaharap